mga taga-Argao nangayo og hustisya sa kabatayon sa 15 anyos nga dalagita nga gipatay sa mga adik. 37 kakiha ipasaka ni Fiscal Mary Ann Castro batok sa mga pulis. Duha ang nasangat na sa buhatan sa ombudsman. Siyam ka mga tao nadakpan sa usa ka drug den sa Barangay Kiyot. Labing dakong sunog sa Fire Prevention Month na itabo sa duha ka barangay sa Dakbayan sa Mandawi. Ngayong hapon, Sugbong, Kabisayan, nasunog sa ikatulong higayon ang mga balay sa informal settlers sa Barangay Gizo ug Mantoyong sa Mandawi City. Una kining nasunog niya atong tuig 1992 ug 2007. Ug bisan kanunay masunog, mamalik gihapon sa pagpuyo ang mga residente sa maong lugar. Kinigi-aksyonan ni Jinky Rosit. Pasado ala una sa kadlawon niyatong Sabado, dihang gialarma ang sunog sa Barangay Gizo sa siyudad sa Mandawi. Tungod sa pagdako sa kayo, lakip nga nasunog ang ubang panimalay nga sakop sa Barangay Mantuyong. Kapin 700 ka mga balay ang naugdaw gikan sa 9 hectares nga luna nga iya sa lokal nga kagamhanan. Sa inisyal nga imbestigasyon, ang lampara gikan sa balay ni Robinson Aljon nga posibleng natandugan sa iring maoy nakaingon sa pagulbo sa kayo. Sa maong hitabo, 2.3 million pesos ang banabanang danyo sa bumbero. Pagkasabado sa buntag, dinhi na nagtapok sa parking lot sa Cebu International Convention Center ang mga nasunugan. Sa uwahing ihap, miabot na sa kapin 2,000 ka mga pamilya ang napektuhan sa sunog. Dunay nagtulda daplin sa dalan, dunay sa Center Island, samtang business as usual ang uban kanila. Si Elvira Lobitania, kuyog ang 14 ka mga apo, nagdasok dinhi sa tent nga gipabarog nila. Samtang ang 19 anyos nga si Annalyn, kuyog ang 5 kabuwan nga anak, miagwanta lang ining mga plywood nga iyang napunitan. Bait mamoy, lisod amo kuanay sa pag kaon, sa paglihok. Gabii nang atog mi walay trapal karon pa mi naka trapal. Lisod kayo. Kay may kwarta. Wala pa gyud trapal. Basa sa record sa Bureau of Fire Protection, kinina ang labing dako nga sunog nga nahitabo dinhi sa Mandawi City. Apan dinhi sa Barangay Gizo, ikatulo na kinisiyaga higayon. Apan bisan pa man niana, nagdumili gyapon sa pagbiya dinhi sa maong dapit ang mga nasunugan. Sa area mismo nga nasunog, among naabtan ang pipila sa nasunugan nga nagpabilin sa maong dapit, lakip na si Godofreda Igot. Bisan og katulo na siya nasunugan, sa maong gihapon nga lugar, nagdumili kini sa pagbiya. Wala ba ko'y banan yun. Muna nga, pabor lang nga nabang, mga lakaw na ito, gamay na tagkwarta. Ngayon na yun ko dire. Kaganiha, giduaw ni Cebu Governor Junjun Davide o Vice Governor Agnes Magpale ang CICC. Gipaybaw sa Capitol nga andam silang muabag sa Mandawi City Government sa mga panginahanglan nun sa mga naapektuhan. Iyang giklaro nga mahimong magpabilin sa CICC ang mga biktima sa sunog, samtang padayon pa ang re-blocking sa area. I'm encouraging also and asking the Mandawi City Chamber, the Mandawi Chamber of Commerce, if they have mga members, they can, you know, help in this providing the necessities. Alang sa aksyon, Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Gikatawan lang ni Governor Junjun Davide ang pasangil ni Congresswoman Gwen Garcia, kinsa mi basol sa gobernador sa pagpabaya sa CICC. Matod sa gobernador, naanad na siya sa mga pagsaway sa mga Garcia nga iyang kaatbang sa politika. Matod ni Congresswoman Gwen Garcia, mapahimuslan unta sa mga biktima sa sunog ug kapasilungan kung giatiman pa sa administrasyon ni Davide ang CICC. Apan matod ni Davide, ang kanhi administrasyon ni Garcia nga nagtukod sa CICC wala magplano nga himuon kining evacuation center. This was not built as a himuong evacuation center. We are just helping our neighbors, no? We are the emergency man, so we are here. One. And besides, if you look at the condition for this soon, piligrog ayaw. We don't want to take that risk. We're not. Tangtangan sa mga putos ang mga hinabang sa mga politiko alang sa mga nasunugan sa Mandawi kung duna kinihulagway sa mga kandidato. Dilibot sa mga sakop sa disaster office sa probinsya nga pahimuslan ang mga biktima sa sunog. Kinigi-aksyon na ni Edwin Cañete.
Iagi una sa receiving area ang mga hinabang gikan sa saka politiko o na pa nila iapod-apod ngadto sa mga nabiktima sa sunog dito sa Barangay Mantoyong o Giso, Mandawi City. Mato di Provincial Disaster Risk Reduction Management Office Head Baltasar Tribunalo, ilang dawaton ang mga hinabang gikan sa mga politiko apan ila kinikuhaan o kutos nga adunay hulagway sa mga kandidato. Pero karon nga naata sa tunga-tunga o magsugod na yun ang lokal nga pagpangampanya, i-draw out yun na siya ang mga palisiya. Unsa na siya nga palisiya, atong balikan ang katawhan unsa man na. Pero klaro na sa balaod na dili pwede. Upos na usab sa state of calamity ang Barangay Mantoyong o Barangay Giso, Mandawi. Mato ni Felix Sueco Jr., ang head sa PDRRMO nga nagbasi sa Mandawi, tunan pa sa siyudad sa Mandawi kung pila ang ilang ipanghatag sa nasunugan. Dili na Mr. Mo declare ang siyudad. Ang barangay na. And then ang barangay mupasa ilang resolution declaring sa ilang barangay state of calamity, and then the city will make recommendation. Nagplano ang dakbayan sa Mandawi sa pagigtagbo sa mga private land owners o pagpahigayon sa reblocking sa nasunugan nga lugar. Kani nakita na to based atong evaluation karon, butangan gyud nato siya og sakto nga dalan nga makasulod ang mga bombero niya. Simbako pohon no palayo nga mausab na sa ninging ani, at least dili kay anak ka grabe ang ato ang damage. Ang kagamay sa agianan mao'y hinungdan nga naglisod ang mga kabumiruhan. Kini ang pinakanakong sunog gabi tumaw sa mga syudad ug nagpasalamat ang dakbayan nga adunay daghan mga mitunol nga hinabang gikan sa public o private sector. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Hustisya gipangayo sa taga-Argao sa linuog sa pagpatay sa usa ka 15 anyos nga dalagita. Ang iyang amahan ug mga suod nga higala dili pa makadawat sa gidangatan ni Jezreel Higita. Kinigyaksuna ni Edwin Cañete. Napuno sa mga tinunan sa nagadyang tunghaan sa lungsod sa Argao ang Secretary Serge Raimundi Sports Complex sa gipigayon nga Walk for Justice, Walk for Jezreel. Emosyonal ang mga tinunan ug mga magtutudlo sa ding gipigayon ang candle lighting. Usa ka magtutudlo ang gitabang. Ang kandila nga nagsiga adunay marka nga Justice for Jezreel. Puwerte nga kahilak sa suod nga higala ni Jezreel nga sila si Angelica Langgita, Raisa Kumling og si Gisabay Sarahina. Si Kumling ni butyag nga si Jezreel mo ay kanunay nga mutasi kaniya sa gayon kun aduna siya ay suliran. Una ako'y problema kay ihadyo kong tabang at agaan ko niyang pagkasig na diligid mo giba ko. Kanang part na gugisa sa mungkuhan ng ginabuhi kanang ay na yung kayo, wala na kayo, wala na siya ka na. Hindi gumigatuno, wala na na siya. Nandot ka rin. Hindi ka makadawat na muna yung kapo. Gusto ko gustisya, git para niya. Transmit kayo. Sakit kayo. So, wala si Jezreel pa man ilang kikuan. Usa may usa nga, di ka makalimot ni Jezreel. Guys, barkada man mi, adagan kami mga memories. Ang Parents Teachers Association President nga si Attorney Jonathan Villegas miawhag nga dili hilabtan ang nag-inusarang saksi sa gayon nga ila kini makit-an sa kadalanan aron hingpit ila makit-an ang tinudanay nga hustisya. Usa sa tulo ka mga suspect ang saksi batok sa nabuhat sa iyang mga kauban nga gipasakana og kasong murder. Ayaw niya nga hilabti nga ruma na siya kung mamatay na siya sa dili pa mahuman ng kaso o dili pa sa katistigo sa korte. Basit mawalay bilik ang atong kaso sa korte. Kung gusto mo justisya, tabakin ko ninyo na dili siya muatra sa iyang pagbistigo. Mao kini ang matag-adlaw nga agianan ni Jezreel Higida paingon sa tungwaan ug pabalik sa iyang gipuy-an. Mingaw ang dapit ug delikado sa maglakaw nga nag-inusara. Gipahimangnuan ang mga estudyante sa District Supervisor sa DepEd Argao na si Dr. Edward Lumayag na kinangan nga maggrupo o dili mag-inusara sa paglakaw hilabi na sa pag-uli gikan sa eskwelahan. Si Jezreel, luguson unta sa tulo ka mga adik apan nakasukol o gipatay pinagi sa pagdakdak o bato sa iyang ulo. Magmulang karunasan na kita kinagang pangkasigano sa inyo ang alam pasunan pa.
Bisa sa paghatod sa iyang katapusang pagpahuway, gipadayag gihapon sa iyang mga higala ang ilang gipangayo nga hustisya. Ang mga estudyante sa Bulacan National High School nagbitbit sa mga placards daplin sa krasada sa pag-agi sa patayng lawas sa biktima. Apan gipatimbaw ni Reverend Father Socrates Cabanig nga mao'y nangulo sa misa nga ang pagkamatay ni Jisrael dili kabubuton sa Diyos. Ang dili makatanggalo ug dili makyangayo nga pagpatay kaniya mao'y usa ka sakit ug buktan kaayo nga hitabo sa kasaysayan sa paglungsod sa Argao. Alang sa iyang mga suod nga amiga, amigo, ug sa uban pang suod iyang mga higala. Ang amahan ni Jisrael nga si Kondrado Higida dili makapasaylo sa mga akusado sa liniog nga pagpatay sa iyang anak. Ang Diyos ka matayon, kung siya ikikos mong anak, di maor mo na ilang pati yun. Imong baunod? Ilag yun ang pati yun sa panukong siya na kung siya ikisakitan akong anak, pagpatay nila mo, pagyapon na sila dito. Karong Abril 21, maunta ang ika-16 nga kasumaran sa adlaw ng tawa ni Jisrael, og bisan wala na siya sa ulugon ng gihapon sa iyang amahan ang iyang birthday. Nanatay, giplano, manok, pero sa haon man. Yes, yes, na lang ang ako ang manok. Nanatagay giandam mo ta? Nanatay ko giandam. Pero mo lang yapon at lawan lang yapon ako. Subo kay palandumon ang naitabo sa saka 15 anyos nga bata nga babay nga human unta suway ang dilugos apan gipatay. Dawag tangusab ang iyang tinguha nga makatabang siyang pamilya. Apan nagpasalamat unta nini gumikan kay daghang mga tao nga andam mo tabang sa pagpatunga sa iyahang mga igsuon. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Siyam ka mga tao ang nadakpan sa akto nga anaasod sa gironda nga drug den sa Barangay Kiot, Pardo, Ning Siyudad. Si Jinky Resit sa detalye. Pito ka mga lalaki ug duha ka babay ang nasikop sa mga pulis sa Punta Princesa Police Station sa gipahigayon nga pagpangronda sa gikatahong drug den sa Sitio Ubgados, Barangay Kiot, Dakbayan sa Sugbo, pasado alas 12 ang takna kagabi-i. Giingon nga dunay mitaho kalabot sa maong drug den nga gipanag-iya sa usa ka baburn apan ang suspetsyado daling nakasibat human makabantay sa mga pulis. Naaktuhan sab sa mga operasyon ang usa ka mahuyang nga si Bernardo Cansancio kinsa nakuhaan og duha ka gagmayng pakete sa shabu og si Rosendo na korda nga nakuhaan usab og usa ka pakete nga mubalor og usa ka 1,000 pesos. Hulagway sa mga pulis, posibleng mga bag-o pa sa mga illegal nga negosyo ang tag-iya sa drug den sanglit di pa ilado ang naasoy nga personalidad. Matuan mong ganto ang area pag abot na mo sa area, nakabantay ang pag-iya sa drug den mo itong naka-episode, pero namin nalakpan mo itong mga tao. Daling himakak sa mahuya nga si Bernardo Cansancio ang pasangil batok niya. Kay matud pa, igo lang gibilin siyang higala ang maong drogas. Giangkon hinoon niya nga namaligya siya aron makakwarta, sanglit 10 pesos ang maiya sa matagag maing putos nga mahalin. Pag-ibilin lang ito, dinin lang ito ako na siya naman gusto ko magunit para makakwarta. Para lang siya mga kwarta ako. Pag-kwarta ka. Kasong illegal possession ug visiting a drug den ang isang at kareklamo sa kapulisan batok sa mga dinakpan. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. CCTV footage sa Mactan Airport mipakita nga wala makahikap ang mga sakop sa Office of Transportation Security sa bag sa pasahero nga mireklamo nga biktima sa laglag bala. Gimbisigar karon ang aligasyon nga nangayo ang pulis og nakahatag ang pasahero og kwarta alang sa pag-areglo sa kaso. Kinigi-aksyon na ni Ryan Sorote. Padayon ang investigasyon sa Office of Transportation Security o Airport Police sa pasangil sa laglag bala sa Mactan Cebu International Airport. Nakontak na sa Airport Police sa mga miriklamo nga na biktima sa laglag bala nga gipangayuan ng kwarta sa Airport Police. Gipakita ganiha ang CCTV footage sa pag-agi sa pamilya sa miriklamo sa First X-ray machine. Makita sa footage ang pag-abot sa pundok nga tagsa-tagsa nga nagpasud sa ilang mga bagay sa X-ray machine. Katapusang nipasud sa iyang itom nga backpack ang biktima nga bumbero. Makita sa line camera ang pagkakita sa OTS inspector sa bala sa monitor sa X-ray machine. Gipabalik og sud sa X-ray ang bag sa biktima ug nakita gihapon sa inspector ang bala.
Pagkataud-taud, miabot ang gireklamo nga pulis nga gikaistorya sa pamilya. Gipahiling usab sa OTS ug pulis sa pasahero ang iyang bag kinsa na sorpresa. Dungang milakaw ang pulis nga gisunod sa pasahero nga bitbit ang iyang backpack. Wa na lang CCTV footage nga gipakita sa Mactan Airport. Initial na itong tanaw is there is no laglag bala involved. Walay incident nga murag planting of ammunition whatever. No? Matud sa general manager sa airport, wa makagunit sa bag sa pasahero ang mga sakop sa OTS sa wa pa makit-i sa x-ray ang bala. Naimutang usab ang mga bala sa ilawom nga bahin sa bag sa pasahero. Gimbestigar karon sa mga tinugyanan sa airport kung tinuod nga nangayog ng hatag o kwarta ang usa ka sakop sa airport police. Suma sa reklamo, may pasumbingay sa pagpangayog kwarta ang police o may hatag ang pasahero og 2,000 pesos. Giwat sa general manager ang official report gikan sa OTS o airport police aron maklaro ang mga panghitabo. Automatic mo na, basta na ay interception, OTS will make the report and transmit it to the police because police has jurisdiction on those matters. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Anda muhimog adjustment sa security plan ang kapulisan sa Rehiyon 7 atol sa adlaw sa piniliay karong Mayo 9 sa higayong ipatuman sa COMELEC ang pag-issue og resibo sa mga botante. Ang PRO 7 miingon nga dili nila pabiyaan sa mga pulis ang tanang voting precincts hantud nga dili mahuman ang canvassing of votes. Nunot kini sa posibleng pag-extend sa voting process tungod sa pag-issue og resibo sa mga botante. Sa pulisan, na mo extend po sa atong serbisyo. Anyway, mo manigitaha sa ato ah. Ug unsay ihatag nga trabaho sa COMELEC, dari sa ato ang kapulisan o sa Armed Forces of the Philippines, we are duty bound to serve. Covenant, muscle taping, safekeeping of firearm. Kung miabot na sa 50 ka mga lugar sa tibuok lalawigan sa Sugbo nga misalmot sa gipatawag nga peace covenant signing sa tinguha nga makabot ang malinawon nga eleksyon. Si Christine Gallego sa detalye. Gisuban sa kagamhanan sa Dakbayan sa Naga ang ilang Tech for Ed Centers. Usa lang niini ang mahimutang sud sa public library sa Dakbayan nga magamit ni bisan kinsa. Doon na kini-access ang nag-unang mga serbisyo sa gobyerno pinagi sa internet. Gawas nga internet, doon na sa database nga ma-access alang sa nagkadaiyang sektor sama sa agrikultura. It is aimed at yung mga kababayan natin who have yet to really tap yung mga services and benefits ng internet. Duna sa Tech for Ed System ang 28 ka mga barangay sa Dakbayan gikan sa poblasyon hangtod sa kabukiran. Ang syudad mo ay nag-provide sa mga computers ug istruktura ug mausab ang mugasto sa pag-maintain sa mga centers. Daghan og klase nga mga programa ang Tech for Ed niyan. Lipay ta na kay murag na kung kinsa may mga makibaw anang computer, dali na kayo magka kabot ugon sa ilang mga kanang mga libro, mahimo na sila mag-research. Gawa sa Naga, doon na sa Tech for Ed Centers ang Dakbayan sa Mandaue ug lungsod sa Santa Fe. Plano nga dugangan sa Department of Science and Technology ang ilang mga Tech for Ed Centers sa tibuok nasod hilabi na sa mga lagyo nga dapit. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Mao kato ang report ni Ryan Sorote kabahin sa Tech for Ed nga gisubhan karong adlawa sa Dakbayan sa Naga nga gitukod sa Department of Science and Technology. Gipahigayon kaganihang buntag ang peace covenant signing sa lungsod sa San Fernando apan mayoralty candidate sa NPC na pakyas sa pagtambong sa maong kalihukan. Ang detalye sa report ni Ryan Sorote. Miabot na sa 50 ka mga dapit sa kinatibuk ang lalawigan sa Sugbo ang misalmot sa peace covenant signing. Apil na ini ang lungsod sa San Fernando. Gipanguluhan sa kapulisan ang pagpahigayon og peace covenant isip simbolo sa pagsuporta og pagsaad sa malinawong piniliay karong Mayo. Apan adunay ubang lokal nga kandidato nga di pabor sa pagperma sa peace covenant kay alang nila useless kini. Apan tubag ni Senior Superintendent Lawas, well, ato ka nang respetuhan ang ilang opinion ko ang uban nga mga kandidato, they don't believe about signing the covenant. Well, okay na mo po na naa. But for as long as you keep and commit to yourself that you will not commit any violent act
that would be prejudicial to the conduct of a peaceful election. Giangkon hinuon ni Lawas nga ang pagpirma sa mga politiko dili kini garantiya nga mosanong sila sa nasabutan. Dili man tinuod ingon nga legally binding na ang ilahang peace covenant nga ginapirmahan, but people will surely ask them, maningil niya if in case kinsa man sa matag habig ang musugod og hatag og kagubot. Panghinaot sa pulis nga musanong man o dili ang mga kandidato, tinguha nila nga makabot ang kalinaw karon taliabot nga election. Alang sa Action Bisaya, Christine Galiago, News 5. Gipahigayon kag ginang buntag ang peace covenant signing sa lungsod sa San Fernando. Apan mayoralty candidate sa NPC na pakya sa pagtambong sa maong kalihukan. Ang detalye sa report ni Ryan Sorote. Sa San Isidro Parish sa lungsod sa San Fernando, nag-abot ang mga magpapili sa umaabot ng eleksyon. Unang nangabot o nakumpleto ang slate ni kanhi Mayor Lacambini Riluya nga sakop sa Alliance Party sa Magulyas sa unang distrito. Nag-ulo sinoon ang pag-abot sa slate sa pamilyang Kanoy, nagipanguluhan ni Vice Mayoralty Aspirant Fraiza Balliones sa Nationalist People's Coalition. Undanon ang mensahe sa misa alang sa kandidato nga himuong tinubdan ang pagpaniribisyo ang gugma. Gipahinumduman usab ang mga kandidato nga usa ka bokasyon ang public service og dili negosyo. And that is a kind of business in the powers of civil governments. Napakalitayin mo, tumulos na mula ko na sa mga pangkakalakot na they are always engaging in business. And I love to believe in that process. Nauman na lang ang misa, wa din makatunga ang kandidato pagkamayor sa NPC nga si Mico Canoy. Nanumpausab ang mga kandidato at ubangan sa altar uban sa mga representante sa COMELEC, kapulisan o kasundaluan. Aktibo nga may pirma ang slate sa mga Canoy, bisan wa ang ilang kandidato pagkamayor. Mato ni sa Balliones, misa ading nga mutunga sa peace covenant si Vice Mayor Canoy o nga mipahibaw kini nga muapas apan napakyas. Matambong yun sa suposid yan? Oo, siyempre sir, kayo mo lagi nasama sa itong gingon, public one man eh, nga kay Palong. Pero asan eh? Wara mabalaka si Nenet Riluya nga wa makatambong sa peace covenant signing ang iyang kaatbang pagkamayor. Gisaad ni Riluya nga sundon niya ang kasabutan nga magmalinawon ang eleksyon sa lungsod nga giilang hotspot tungod sa mga election-related violence kaniadto. Ani salig ko sir sa covenant bitaw kay naaman siya mga representatives dinhi iyahang mga konsehales o niya naapod ang kuan ang PNP o COMELEC. So siguro makakuan tayong think positively. Niadtong miaging eleksyon, dunay pagpangharas o pagpangrakrakan hitabo sa lungsod. Pipila lang kini sa gipangandaman sa kapulisan uban sa Central Command nga malikayan. Sad sa hepe sa San Fernando Police nga wa sila'y dapigan o nga ilarabuhato ng ilang trabaho. I don't care kinsa mo masagasaan, basta kami nasa may sa tunga. Mipahigayon usab og laing peace covenant ang mga kandidato sa Dakbayan sa Naga. Gipahigayon kini sa St. Francis of Assisi Parish nga gitambungan sa mayoriya sa mga kandidato sa grupo sa mga Chong og mga Del Mar. So far po, murag with the previous election po, last 2013, no? Maayo man sa dili man ka, wala man kay gubot, and we hope na ma-maintain na nato this coming elections. Alang sa Action Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Duha ka mga kaso gipasaka ni Fiscal Castro at ubangan sa Visayas Ombudsman. Batok sa pito ka mga pulis, mato di Castro, ang duha pasiuna lang. Kinigaksyonan ni Jinky Rosit. Napasaka na ni Cebu City Assistant Prosecutor Mary Ann Castro ang duha ka mga kaso batok sa pito ka mga pulis nga sakop sa Regional Special Operations Task Group 7 dito sa Office of the Ombudsman Visayas kaganihang buntag. Mag-atubang og kasong obstruction of apprehension and prosecution of criminal offender o grave misconduct silang Police Superintendent Rex Derilo, Senior Inspector Romeo Sentinta Jr., Senior Inspector Ruel Borlap, SP1 Roy Carlo Veloso,
PO3 Joseph Bugtay, PO2 Esmeraldo Quiliosa ug PO3 Cesar Pandong. Ang pito ka mga pulis, pulos sakop sa RSOG 7 nga gipasangilan ni Castro nga mitago sa dinakpan nga si Maricel Gregory niadtong Sabado sa gabi sa miaging semana nga miresulta sa komosyon sud sa maong buhatan. Atol sa insidente, gidakop si Castro ug unom ka mga kauban niini human nila lungkaba og gipugos pag-abli ang pultahan sa opisina sa RSOG. So again, what I am simply concerned as officer of the court is to see to it that justice is served. I have been deprived of my rights. Also, my companions were deprived of the rights. They suffered, we suffered at the hands of the very people tasked in upholding the law and protecting our civil liberties. Matud sa fiskal nga pasiunang kaso pa lang kining atubangon sa mga pulis tungod kay duna pay laing 33 ka mga kaso nga i-file sa iyang mga kauban nga apil gidakop sa maong hitabo. Why us being charged as for direct assault? Why nga kami man hinoon ang na-injured? We suffered in the hands of these policemen. Kami ang na-broken nose, kami ang nangapasa, kami tanan ng apiang. If we are arrested at that time, then why inflict injuries on us? Dapat i-arrest ra minyo, wa minyo kulataha. Hangyo ni Fiscal Castro ang Regional Director sa Police Regional Office 7 sa pag-imbestigar sa mga pulis, lakip na ang Hepe sa Police Provincial Office, Hepe sa Talisay City Police, PO1 Michael Singson sa Guadalupe Police Station, ug ang Base Police sa Camp Serio Osmeña nga nailhan lang sa apilyedo nga Leyson. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Personal nga gibisita kaganiha sa kontrobersyal nga piskal ang buhatan sa Hepe sa PRO7. Aron hangyoon kini sa pagpahigayon ug laom nga imbestigasyon, may labot kalabot sa iyang reklamo batok sa mga pulis sa RSOG 7. Kinigaksyonan ni Ray Pasaporte. Gibisita ni Cebu City Assistant Prosecutor Mary Ann Castro ang buhatan sa Hepe sa PRO7 kaganihang udto aron hangyoon kini sa pagpahigayon ug usa ka full-blown investigation sa nahitabo kanila og mga sakop sa Special Operations Group 7 sa miaging semana. Gawas sa mga sakop sa RSOG 7, ipaapil usab ni Castro sa investigation ang Hepe sa Talisay City Police Station Superintendent Hermano Maliari ug PO1 Michael Singson, sakop sa Guadalupe Police Station 9 sa Cebu City ug Superintendent Rex Derilo, Hepe sa Regional Intelligence Division. Well, sila pasod na because according to Derilo, this is the jurisdiction of Regional PNP Office and not Talisay. So dito ra sila tanan sa gawas, including the Cebu City. So they did not know na I was bringing with me Mikael Michael Singson. Wala sila kay balo nga pulis si Michael sa Guadalupe. Nang hinaot ang fiskal nga walay mahitabong whitewash investigation sa habig sa mga pulis aron mugawas ang kamatuoran sa maong hitabo. We will be impartial in our investigation so that we can carry out the truth kung ano talagang nangyari. Let all people concerned submit their respective statements. Naman natin. Kung may accusation siya sa aming mga personnel, we will also give due process sa aming personnel. Niadtong Biyernes sa hapon, nakigtagbo si Castro sa pipila ka opisyal sa PNP. Sa tinguha nga kuhaon niya ang iyang cellphone, lakip na sa iyang mga kauban nga gipang embargo sa kapulisan. That was also talked about during the meeting. I always ask him of the cellular phones wherein Burlap deleted everything in that cellular phone. And he promised that we have a cyber unit here who can retrieve the recording, the recorded event at the time. The cellular telephone, I was informed, are part of the evidence doon sa isang kaso. And yung accusation niya na dinilit, sabi ko sa I assure you, we have the anti-cybercrime group which is independent from PRO7. Kung talagang ganun ang statement niya, say so in her affidavit so that we can extract
mariretrieve naman. Gipasalig ni Kaerlan nga sugdan dayon sa Regional Investigation and Detective Management Division ang investigasyon sa mga pulis nga gireklamo ni Castro. Giklaro niya nga hangtod wa pay resulta sa investigasyon, magpabilin gihapon sa RSOG ang gireklamong mga pulis. Giangko ni Castro nga natruma siya sa maong insidente. Tunga-tunga sa interview na emosyonal ug nanglugmaw ang mata ni Fiscal Castro kay na-admit sa ospital kagabii ang iyang amahan gumikan sa hitabo. It is not only me that has been deprived of my rights. My companions as well suffered from the hands of the very people who was tasked to implement the law to protect our civil liberties. So what is my foremost business and concern is to ensure the truth comes to light. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Happy day mga igsoon! Pinoy nga mo representar sa Pilipinas, andam nang makigsangka sa laing mga contestants sa Mr. Gay World 2016. Kini na ang ikawalo nga higayon nga suwayan sa Pilipinas nga malangkat ang corona sa kadaugan sa mga international pageant ug kahinumduman nga wa pay migawas nga Pilipinong mananaog sa maong kompetisyon. Siya na ba ang labing unang Pinoy nga makoronahang Mr. Gay World? Ania ang report. Disindido ang representante sa atong nasod alang sa paghimoong Mr. Gay World pageant karong April 19 to 23 sa nasod sa Malta sa paglangkap sa corona. Siyam ang si Christian Laksamana nga migawas na sab nga mananaog sa susamang lokal pageant search sa usa sa mga TV station sa Pilipinas. Sa dihang gipangutana sa mga press kung unsay edge niya sa laing mga contestants sa maong kompetisyon, mapasigarbuhon niyang gitubag na ang pagka-intelihente sa matag Pinoy maoy usa sa iyang gisaligan kung ngano kumpiyansa siya nga malangkat ang corona. Nakahuman si Christian sa kursong Bachelor of Secondary Education, Major in Music, Arts, Physical Education and Health. Ug sama sa atong Miss Universe nga si Pia Wurchbach, advokasya sab niya nga ipakatap sa tanan ang HIV ug AIDS awareness. Samtang gipabuhagay sab ni Christian nga kung ugaling mahatagan ug kahigayunan nga makarelasyon ang usa sa mga Philippine male showbiz personality, gusto niyang mahimong boyfriend si Papa Piolo Pascual. Si Christian na ang ikawalong representante sa Pilipinas sa Mr. Gay World ug kahinumduman nga wala pay Pilipino nga midaog sa maong international pageant. Ang Mr. Gay World pageant nahimugso aron sa paghatag og kahigayunan sa mga kalalakihan ang anaa na hisakop sa third sex nga mapakita ang ilang talent o abilidad ug tinud-anay nga hiyas sa ilang pagkatawo. Numero unong tumong sab niini mao ang pagpakatap sa equal respect alang sa tanan mapababay ka man, lalaki o anaa malakip sa third sex. Ug mao kadto naglangkob sa tong action showbiz karong hapon alang sa walay karapusang mga chika, ubanin ko ninyo matang alas 7 media sa buntag weekday sa Rated JP sa Radyo 511.9 News FM Cebu. Kini si JP Laukot Sera at Word of the Gay nagkanayon. Aanhin mo pa ang mga lalaking gwapo kung gwapo rin lang naman ang hanap nito. Agay! Mo na dig ka mo pili og gwapo. Kaya ano? Imo lang asasan og maayo. But they were happy sa. At katong ganina no. Oh. Sa may kasulti na. Ang ngayon kay sila Glenn. They look good. I'm sure they have the brains and barog tarong mas hindi patog barog nimo. Pwede ito ipuli na lang diri, Georgia, no? Yeah. Next okay, balita, ha? Di na ka-make up si Carlota, ano? Mawagkan to ang mga balita sa Aksyon Bisaya. Ako si Glenn Soko. Mga balita ng pundasyon sa ligdong opinion ng konkretong solusyon. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid! Kay di lang kutub sa balita, Aksyon! Aksyon!